Anawa. Sakpan noon ta. Papi mo. Iyaw na. Ikaw, manggod. Sa'yo ko. Iingnan kag dili tadri mamuyo sa yuta. Iriyog ka. Anawa. Ay ko basula ha. Ikaw rabi ka plano aning tanan, buhanga ka. Imo kung basulon. Ay, mutingog para ba? Jaban ko nang naong mo ron. Sige daw be, jabi daw be. Ay na lang. Ang ato ane. Saan na to pag-ikyas kaning ga lugit sa yuta. Jet lang. Mangita sa kuog dalan. Para makagawas ta din hiyate. Oh. Nag number 8 naman kadra animal, huy. Naman ka paingon? Sige, kitang dua. Number 8 ta. Na, ngitag latanan ra nga. O lagi, mangita lagi ko. Oh, nana. Nakita na nako. Na, kakawas na ko. Na, bye-bye. Hoy, animal, ay kubiai. Hoy. Bye-bye, mag-una-una ko nimo. Bye-bye.